May buntag kanatong tanan. Ikaduhang Domingo sa Adbyento. Sa Ebanghelyo karon, sa unang higayon, gihisgutan si Juan Magbubunyag dinhi sa Biblia. Kiniusab ang unang higayon nga makadungog kita mahitungod kaniya niining panahon sa Adbyento. Sa makadaghan, balik-balikan nato siya latas niining panahon sa Adbyento. Kay siya mao ang natudlong mensahero sa Dios nga gipadala aron pag-andam sa agianan alang sa pag-abot sa Ginoo. Makaikag nga tawo si San Juan Magbubunyag. Sa dihang nisugod siya sa iyang publikong pagpangalagad, isip magwawali didto sa Kamingawan, Saudiya. Nadani niya ang dakong panon sa katawhan, gikan sa tibuok rehiyon. Sa padayon siyang nakaintriga kanato, bisan hangtod karon. Kumun kaayo ang mga magwawali, pero ang tao nga dayag kaayong mibansay sa iyang giwali. Ang taong nagdaginot ug dayag nga nagmatinud-anon, mao kini ang matang sa tao nga nabantog. Mamatikdan gayud siya sa mga tao, magustuhan man siya o dili. Ang mga propeta muhagit ug muhasol kanato. Pugson kita nila sa pagharong sa atong konsensya. Palihog manindog alang sa pasiunang awit. Umani ka, Mesiyas, kami mo naghandog. Ikaw man ang paglaot, ka na humahagluwas. Umani ka, ang kalimitan sa ika, hayag sa iyong grasya. Umani ka, Mesiyas, kami mo naghandog. Ikaw man ang paglaot, ka na humahagluwas. Kanunay kang gihilaw sa nasutod manalangin. Umalipayon ka na, ulangit yung sugat. Manunubos, umani ka, ang kalimitan sa ika, hayag sa iyong grasya. Umani ka, Mesiyas, kami mo naghandog. Ikaw man ang paglaot, ka na humahagluwas. Umani ka, Mesiyas, kami mo naghandog. Ikaw man ang paglaot,
umamin ka, ang kagitan sa ita, hayagi sa imong grasya. Umani ka, Mesiyas, kami kanimo nahandog. Ikaw man ang paglaom, kanang umaluwag. Ang pagdagkot sa ikaduhang kandila sa Adbyento. Langit mo na mong amahan, puno kami sa paglaom ang nagpanaw ni ining kalibutan, kay kung wala ka, wala kami mahimo. Ihatag ka namo ang igong kusog ug kaisog, aron makalahutay kami sa among pagbantay ug pagtukaw diha sa pag-abot kanimo. Ihatag kanamo ang kalinaw sa hunahuna ug sa among kasing-kasing, kalinaw sa tagsa-tagsa nga banay, kalinaw sa among nasod ug sa tibuok kalibutan. O Jesus, prinsipe sa kalinaw, umanhi ka ug ayaw paglangan. Maranatha. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manalas ka. Mga igsuon, welcome sa atong pagsaulog karon ni Santos nga misa. Ang atong mga pagpasalamat sa Ginoo ihalad ta. Ang atong mga pangaliya labi na sa panalipod sa atong nasod batok sa mga katalagman, ang atong mga pangaliya sa usa ka mabulokon o makahuluganong pagsaulog sa kapaskuhan sa pagkatao sa Ginoo, o mga pangaliya alang sa mga personal nga mga prayers intentions at sa atong mga igsuong mga masakiton, sa mga igsuong nangita og trabaho, sa mga kaigsuonan nga nagbiyahe, o ang tanan natong mga personal intentions atong ilakip niining Santos nga misa karon. Usa hinulsulan ta nga atong mga sala aron maandam kita pagsalmot niining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kaninang ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyong mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, Kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Dios nga makagagahom og maluluyon,
wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua linamdagan sa langit nun mong kaalam, himua kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo muhatag kaniya kaalam ug sa kahibalo ug sa katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo ug magbaton siyag pagtahod kaniya ug malipay pagsugod kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua hukman niya sa katarong ang mga kabos ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo silutan ang katawhan ug mamatay ang mga taong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipo na pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gamayng bata ang maggiya kanila. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon dalag dagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala. Ug ang batang linutas mukuot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magtinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios. Kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong lambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarungan
ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nagantos nga kinsakupan. Ang katarong Mulang po sa iyang panahon, ug ang higit nga kalinya hangtod sa kahamuran. ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang halawom nga kalinaw hangtod nga mawalan na'y buwan. Maghari unta siya gikan sa dagat ngadto sa kadagatan, ug gikan sa suba ngadto sa kinatumyan sa yuta. ug ang higit nga kalinaw hangtod sa kahamuran. Luwason niyang kabos sa iyang pagsangpi, ug ang gisakit niya nga wala gayoy mutabang kaniya. Kaluy-an niya ang ubos ug ang kabos, luwason niyang kinabuhi sa mga kabos. ug ang higit nga kalinaw hangtod sa kahamuran. Daykon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabili ng iyang ngalan ingon sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanang kaliwat sa yuta. Ang tanang mga nasod nagsangyaw sa iyang kabulahanan. Ang kantarong mulambo sa iyang panahon, ug ang higit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato ug sa ingon makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailog ug sa kadasi nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailog ug kadasi maghiusa sa inyong mga hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Jesus aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudiyo, aron pagpakita nga kasaligan ng Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga patriarka, ug aron daygon sa mga dili Hudiyo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw,
taliwala sa mga dili Hodeo. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang adlaw sa Ginoo haduol na sa akong kaluwasan mo ang hisiya. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang atong manunubos haduol na, ang atong kasing-kasing pag-andamon ta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kami. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona, mitungha si Juan nga magbubunyag og nagwali didto sa kamingawan sa Judea. Siya miingon, hinulsuli og biyain ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni propeta Isaías sa iyang pag-ingon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan sa Ginoo. Hawani ninyo ang iyang agian. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo. Nagbakos siyag panit og ang iyang kalanon dolon og dugos. Nangadto kaniya ang mga tawo gikan sa Jerusalem og sa tibok lalawigan sa Judea og gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala og sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo og Sadusiyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, miingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot nga kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pinaagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panlimbong, panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha nining mga bato, aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga putlon o isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo o sa kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako o dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siya og nigo nga igpapalid aron lainod ang takop gikan sa mga lugas. Tigumon niya ang trigo didto sa kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Ikaduhang Domingo sa Adbyento.
Ang atong mga pagbasa nining adlaw naglarawan kanato kung unsa man kining atong kasaulugan sa Adbyento. Preparation kay adunay moabot niya unsa man nga preparation ang angay nato nga atong tan-awon ug angay natong pagabuhaton. Kita mahilig man kita mobiyahe. Mahilig ta mobiyahe. Biyahe ta kay nag-uban sa ato bisag asa nga lugar moadto. Unya karong panahona kung magbiyahe ka kinahanglan nga imong planuhon. Og ang imong plano kalakip ni ana unsay imong dalhon. Unsa kadaghana. Sa ato usually menta travel light. Biyahe nga gaan kay kung daghan ka og dadon hasol ba hasol magsigig bitbit og dagkong mga bag ug uban pa ang uban kinahanglan mo travel sila nga gaan ra kaayo busa nauso ka ng mga dry fit nga mga t-shirts nga gigamit karon kay gaan ra compared sa katong mga cotton ug uban nga klase gaan ang pagbiyahe. Kunya, feeling nimo kung mo na travel light ka, hayahay ang imong pagbiyahe, wala kayo'y hasol, wala kayo'y bugat nga karga, ing ana kita kung mo travel. Now, Advent is a journey. Adbyento, usa ka biyahe. Usa ka pagbiyahe, padulong ngadto sa pagsugat. Biyahe, pagsugat sa muabot nga atong gipangandaman. O kining maong pagbiyahe kikinahanglan nga gaan. Our Advent journey must be a happy, meaningful, light journey. Ang unang pagbasa naglarawan kanato nga unsa di ay ang moabot. Inigabot na mao kini ang maon atong gipaabot ang gingharian sa kalinaw. Ang gingharian sa kalinaw muabot kunya nabati nato ganina nga ang mga mabangis nga mga mananap nga kaniadto di pwede mag-uban, kaniadto dili pwede magduol kay kung magduol ni sila magpinatyanay, magpinahitay kining mga mananapa apan sa atong nadungog mag-amigo na sila ug ang gamay nga bata mao ang magiya kanila. Di na sila mag-away. So kini di ay kining atong gipangandaman mao ang pag-abot sa gitawag natong Kingdom of Peace. Nangandam ta, liturgically nangandam ta sa Adbyento para sa pag-abot sa Pasko sa pagkatao. Apan di kinahanglan nga ang atong celebration is not only liturgical but it must become true to life experience. Mao nga ang journey nato nining Adbyento is a journey towards peace. Sa kalinaw, journey padulong sa kalinaw. Og ang atong concept sa kalinaw kung wala tay away, way tay tingganay, okay ra gyud kaayo, linaw gyud kayo ang atong balay. Apan ang tinuod nga kalinaw wala diha sa kahilom kundili anaa sa imong kasing-kasing. Ang tao bisan pa og unsa sa kakwartahan ang iyang kasing-kasing kung puno sa mga kabalaka, puno sa mga kalagot, kapungot, kaligot-got, kasuko, pagmahay ug uban pa kanang maong tao o dili makabaton og kalinaw. Bisan pa og maangkon nato ang tibuok kalibutan apan ang atong kasing-kasing na puno sa daghan kaayong mga kahasol, mga kasamok kanang maong tao dili makaangkon ni anang kalinaw. Remember, Advent is a journey towards peace. Mao man bitaw nga tan-aw nato, dunay mga tawo nga nindot kaayo mo dala, no? Nindot kaayo mo dala. For example, mga comedians in the televisions, comedian o kanang mga singers o guban pa, they can act as if they don't have a problem. But when you listen to their own stories,
You see, daghan mo po sila problema. You see, daghan din po sila problema. Di lang ikaw ang nilang problema. O kanang problema, mo na makahasol nato. Daghan po sila mga unforgiveness. Mo po na makahasol nato. Kanang unforgiveness. Tanawa, mag-away bitaw mo sa imong partners kinabuhi, o mag-away mo sa imong anak, o imong igsuon, o imong silingan. Di ka katog. Di ka katog dayon, di ka makatulog og sakto pagkagabi, magsigira kag limbag-limbag ang imong kasing-kasing napuno sa kalagot kay gusto kang mubaws. But remember, Advent is a journey towards peace. So unsa man nato kini karon ang atong buhaton, mao man nga ingon ang atong ebanghelyo matud pa ni San Juan. Hinulsuli og biyain ninyo ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. So it is preparing the people that there is something greater who is to come. Someone is coming, and that someone is worth preparing. Worth preparing for. Mao na nga ang mga tao nakadungog kang San Juan, may adto kaniya unsay ilang gibuhat, nanugid sa ilang mga sala og sila gibunyagan ni Juan dito sa suba sa Jordan. Usa kani nga matang sa bunyag, kini nga bunyag aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. So the baptism of John is a baptism of repentance. Baptism nga naghinulsol sila. Unya nanuol pod ang mga Sadusiyo ug mga Parisiyo. Usa ingon ni San Juan, kamo kinsa nag-ingon sa inyo nga makalikay kamo sa silot sa kapungot sa Dios. Iyang giingon, ipakita ninyo nga ang tinuod ang inyong paghinulsol pinaagi sa inyong mga buhat. So, take note nga, ingon si San Juan, ipakita ninyo ang inyong paghinulsol pinaagi sa inyong mga buhat. So mga igsuon, ang repentance is not just a concept. It is not just an idea that we understand through our mind, but it must become a reality in our lives. Dili lamang di ay kini huna-huna, dili lamang di ay kini ideya, kundili ang repentance is a lifestyle. Mao na nga kinahanglan ang tao makamatngon gani siya nga aduna say sala, adunay iyang nasakitan, adunay nakapasakit niya, kinahanglan nga siya mo dayon. Muako saman mangayog pasaylo, umupasaylo aron ang kasing-kasing limpyo sa mga daotang pagbati, daotang huna-huna, daotan nga mga tinguha. Kay kang ang atong kasing-kasing gani kung puno siya sa mga problema, puno sa kahasol, unforgiveness, o uban pa nga mga panghitabo sa atong kinabuhi, our heart will collapse. Our mind will collapse. Mauna nga daghan kaayo karong panahona nga muahat ra og kirig, muahat ra og kanang mag-wild. Unya ang ato ra bang ingon gipusis. May mga Bisaya kay mag-pronounce gipusis, Father, gipusis. Pusis ba uroy? Unsa may nagposes? Dili pa na level sa demonyo, level sa emosyon, level sa physical. Kana bitaw nga mangitag pari kay gipuses. Unya imong interviewon puno sa problema. Remember, brothers and sisters, if you keep on thinking, you keep on focusing your mind, your eyes to your problem, the problem becomes bigger and bigger. And the problem will occupy the neurons in your mind until your mind loses the gitawag na to neural control. Pag malos na gani, mawala na niyang neural control, your mind will collapse. And when it collapses,
Diha na, di na kakaibaon sa imong gipanulti, di na kakaibaon sa imong gisyagit baka, o ni unsa baka o sa imong dagway. I-video ra good ka ng ingon nga gi-possess, gi-video. Pagkahuman nila ka ng maulian na, pakita. Mo ni ikaw, hala ako na. Yes. Ngano man, ang kasing-kasing puno sa kasuko, kalagot, kahadlok o guban pa, mukurog ka. Ayaw sa pasangin li ang demonyo, investigate sa daan. Tuluman na ka investigation level. First level is the level of physical. Na iniari diri, muna na ko. Pagkahuman na naulit nito, ka. Masaman, atong kuan, nag-asa kagikan, nag-inom. Wa kay kaon, wala. Hubog ka, oo. Unya, daghan imong nainom, oo. Imagine why kanon, why energy imong body, imong gipuno og wine. The alcohol nga imong gisunod sa imong body, mag-overpower sa imong body. Your body will collapse. Mo nang magkurog-kurog ka, mag-anak ka, alam mo, di na kakahibaw. Nga naman, more alcohol in your body is not healthy. Ano siya? More problems in your heart will make your heart collapse. More problem in your mind, the more you imagine, the more you think of your problem, the more it collapses. Mo na di na kakahibaw sa iyong gibuhat. How will you become peaceful? So, peace. A journey. Ang Advent is a journey of peace. How to be peaceful? First, receive the grace from God. Go to confession. Unload. Unsa may sod sa imong kasing-kasing, kapungot, kaligot-kot, kalagot, kahiubo sa guban pa. Unload. Ask the Lord to take this away from you. Ask the Lord, confess to the Lord, and receive the forgiveness of the Lord. After that, forgive those people nga nakasamad sa imong kasing-kasing. Kay the more you keep that in your heart, the more the wound will become new and new and new every day. And when it becomes new and new every day, the more nga manghihina ka. Experience na nimo, ha? Experience po na nato. Experience na to ng tanan. Nga, the more we think of our quarrel, the more we think of our conflict, the more that you become angry, the more that you become mawa sa mood, the more nga ikaw mahimo kang wa ka kasabot sa imong, di ka ganahan mo kaon. Unsa may nahitabo, you keep that with you. It is a garbage. Kanang away, kanang kahiubos, kasuko, kaligot-got, pagmahay, uguban pa, mga garbage na sa atong Christian life. Unya, di ba kung garbage, ilabay man na nato, apan kita, we keep the garbage inside our hearts and we keep thinking of the garbage. Ubusa, kita mo collapse yun ta. Mo ba taon mo karon ka nagitawag ito nga mental health problem. Even priests, young priests, we heard about news nga ay nagpakamatay, mga young people, mga dagko nag-edad. Ganuman, it is because we carry with us the hurts. We carry with us our anger. We carry with us wherever we go the wounds that had been inflicted to us by other people. Advent is a journey towards peace. Busa, kung saon nga kita, kanang magmalinaon, go to confession, mauna nga ang Advent na ay violet nga color, repentance. Kunya kanang mag-repent gani, dili ra na siya idea ha, kundili tininuod kinasing-kasing, kunya ipakita sa buhat, nagrepent, nangumpisal, pasaylua ang mga nakasala nimo. They are not deserving maybe, but you are deserving to be happy. You are deserving to be nga anay ka ng kalinaw. You are deserving to be nga mahimo kang tinuod authentic Christian. You do not deserve to be a garbage bag.
You do not deserve to carry all these burdens in your life. Instead, you deserve to be happy. And how it is to be happy? Forgive. Kaya repent, forgive. Karon, there are other people also nga, sige rag balik-balik kumpisal, o na the same sin ra bagyod ang ikumpisal, nakaibaw ra bagyo ko, kay nakatimaan pa baya ko, di lang ko katimagi sa mga nganin, mga tawhana. Katimaan pa ko sa inyong gikumpisal, oy. Na dito, balik-balik, nganong it recurs and recurs, una, because you doubted the power of God to forgive your sins. Ikaduha, you have never forgiven yourself. Kay kung dili mo mapasaylo ang imong sala nga ang imong kaugalingon nga nakabuhat ka ng maong sala, you keep talking, you keep confessing the same sin. By doing that, you doubt the power of God to forgive. Para ba nga ang confession is kuan na lang just a kind of ritual. But ingon pa si San Juan, ipakita ninyo nga tininuod ang inyong repentance. Ipakita ninyo sa inyong mga buhat. So maigsuon, ining second Sunday of Advent, let us look at ourselves. Na by something that bothers me? Na by something that makes me angry? Asa man nagikan? Kunya, and look at the root of this. It's because I have not forgiven my mama. It's because I have not forgiven my dad. I have not forgiven yet my sister. Kaya, kung makadungog ko sa iyang tingog, maglagot ko. Kung makakita ko sa iyang naong, masuko ko, matrigger ko. Nga naman, you have not forgiven others. Kung sa ayaw pasangin ang demonyo, diha dayon, kung ang imong reaction is na, Father, kusgan kaayo, paling ipangwak ni Remy. Yes, kusgan kayo. Nga naman, when our adrenaline gland will function, kaya kanyang ilabay, kaya kanyang bitbiton o ibundak. Muna siya. So doon ay tulo ka level ha. Ganong ingon ani gawon ka, ang peace gani, kung absent ang peace atong kasing-kasing, daghang bodily reactions, words nimo di na mamao, kay nag-collapse imong mind control, nag-collapse imong heart, it cannot bear it anymore. So mao na. So di sa tamo declare dayon nga gipossess si Satanas, masuko ginas ato. Sige nato sa pasanginlan. Ego ra gayud gipossess. Tulo lagi na ka level, first level physical. Wa ba ni sakit, basig patulon dai po ning tawana. Unya, pasig wa ni kaon, wa ni tuog kaayo, natumba, niya dito, pasig na ni siya sakit physically. Kaduha nga level, emotion. Unsa may iyang naka-burden emotionally. Anak ko gi-interview, diri ko ana gi-possess ko no to siya. Unya, unsa may problema? Sige man kuno ka og hinuktok sa inyong balay. Gibuwagan des iyang uyab, duha ka buok ilang anak. When you keep thinking your problem, it occupies your whole mind, and your mind will collapse. Ana, dili gani mo pasar sa kanang gitawag na tog physical investigation o emotional, psycho-emotional investigation. There must be something that comes from demonic source. Busa dita pataka-taka og kuan kanang nayusa gipukaw ko diri alas 3 sa kaadlawon, gipukaw ko dito sa akong kwarto, abi nako og nalit nako sa akong misa, kay ako may magmisa og 5:30. Naitem bakuwas intawon ko kanang bangon. Una nga naman naadi ay kuno sila gi-rescue nga usa ka babay gigakos sila kay kusgan kuno kayo. Asa na sila gikan? Nag-inom. Investigate lang una, basig nag-drugs po na dito, o siya nahitabo dito, doon ay trauma nga na-trigger, di sa tamo declare, dadaan na nga to sa suto. So, kidala nila sa suto dito sa usan na dito nga department, naka-relax. Mo na mga igsuon, kung wala gani peace ang imong mind o ang imong heart, you will collapse. Di nakakaunaon na og tarong, mao nay mangambak na stulay, mao nang magbigti, mao nang maghikog, anuman. Full of problems sa kasing-kasing, the mind collapses. Busa ang nindot nga apostolate karong Pasko, talk
with those people whom you know na ay problema. Give joy to those people nga naay mga problema. And then, instead of fear, instead of the problem, inject peace sa ilang kasing-kasing. Manindog kitang tanan o gatong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo. Kristo ang bugtong anak sa Diyos. Yan ang samahan sa wala pa'y katuligan. Diyos, gikan sa Diyos. Kahayag, gikan sa kahayag. Matuon nga Diyos, gikan sa Diyos na matuon. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong sa ikatulog adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mabalik siya nga mahimayaon ang paghukom sa mga buhi o sa mga minatay o ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Paabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig nga ang Dios kanunay magpatalinghog kanato. Mangamuyo kita ngadto sa atong Amahan sa langit. Moingon kita, Amahan, kaluy-i kami. Nga latas dining panahona sa Adbyento, ang simbahan mo tubo diha sa grasya, samtang sa kahinangop, nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa kanasuran, magiusa sa paghago, aron makabot ang katunhang kalinaw o hustisya dinhi sa atong kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga mangandam kita alang sa bagong langit ug bagong yuta. Pinaagi sa atong pagtahod ug pagpanalipod sa tanang tawhanong kinabuhi. Lakip na ang wala pa matao, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga sila nga nahibulaag gikan sa grasya sa Dios, makakaplag ni ining panahon sa Adbyento, ang labing maayo ug makapahimuot nga higayon sa pagkabig sa kaugalingon, balik ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay, makakitag tumanan sa ilang gilauman ug magsadya sa walay katapusan dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Maayo ug maluloy ang Amahan, panalangini kami sa among pagpadangat nganha kanimo sa among mga panginahanglan. Og bag-uha og lig-una ang among pagtuo diha kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makigagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alam mo sa pagdayong paghimayan sa iyang ngalan, alam mo sa atong kapuslanan o sa tibat niyang santos na simbahan.
Makapuypoy unta kanimo Ginoo og makapaubsanon namong pag-ampo og sakripisyo. Og tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong kaluoy og panabang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong, Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa matao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos sa Ginoo, Diyos sa kagatuhan, puno ang langit sa yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dahil nananagan sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawat ta kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha sa sekalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, ganagtubos ka namo. Pinaagi sa imong krus, ug pagkapanhaw luwas sa kami.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, tiningpaan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahios sa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Inomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Kada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o giha kaniya gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Mag-ampo kita sa atong langitong Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahali kayo kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang hanggang kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Kordero sa Dios nga nagawakan sa panasalan, sa kahalimutan kaluy kami. Kordero
sa mga salangit, sa kalibutan kaloob kami. Kordero sa Diyos na nagawa sa mga sala, sa kalibutan at kami sa kalibutan. Mga igsuon, aniya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Inuuna Kaya niya ako ako ang ang makalawat kanimo, apan ipabulong lamang o mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo pinaagi nining sakramento. Tudloi kami nga palabihon namo ang mga butang langitnon kaysa mga butang nga kalibutanon. Kini among kipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyong tanan ang Dios nga makagagahom, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nasaulog na ang santos nga misa, panglakaw kamo dala ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.